The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Job 5:26, you shall come to the grave at a full age, as a sheaf of grain ripens in its season. 2 Corinthians 5:1, for we know that if our earthly house, this tent, is destroyed, we have a building from God, a house not made with hands, eternal in heavens. 2 Corinthians 4:18, we do not look at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporary, but the things which are not seen are eternal. Isaiah 43:2, when you pass through the waters, I will be with you, and through the rivers, they shall not overflow you. When you walk through the fire, you shall not be burned, nor shall the flames scorch you. Psalm 34:7, the angel of the Lord encamps all around those who fear Him and delivers them. Before we start sa atong Bible study, nining adlaw gikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9. Aron kita mapunan sa Espiritu Santo, madumalahon kita sa Espiritu Santo, mahibalik kita sa atong pagkikamitay sa Dios, our fellowship with God. Atong isugid ang atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa karon mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong padangat kanamo o Dios nga buhi pa kami ning among lawas. Na pa kami kalantip sa mong panguna-una o nagaginawa pa kami kini gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy o grasya. Dili kami takos nga mabuhi pa. Panikaw, nagalihok pa man ang imong plano sa among tagsa-tagsa kinabuhi, mahinungdan nga niya kami. Nagapadayon usab sa among pagtuman sa among buluhaton, nga mao ang pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag ingon nga imong mga anak. Bani lamang kami pinagis pagtundo kanamo sa balang Espiritu Santo sa imong kamatuoran. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Okay, atong gisgutan ang uluhan nga atong giduputan sa pagkaron, living the dynamic life. Ang pagkinabuhi sa usa ka mabulokon nga pagkinabuhi. So, aton ang gisgutan kagahapon nga kitang mga katawhan, ang tanan nga mahimugso ning kalibutan na are considered spiritually dead. Tungod sa formula AOS plus OSN equals spiritual death. Adam's original sin plus old signature equals spiritual death.
Ug ang spiritual death mo ang pagkahimulag, kumplito yung pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. So gikinahanglan nga ang tao matao pag-usab. Matud pa sa 1:3 nga gisulti ngadto kang Nicodemo sa atong Ginoong Kristo. You have to be born again. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Mao kanay gisulti ang Ginoong Kristo ngadto kaniya. So, to believe in Christ, eternal life. But to reject Christ, eternity in the lake of fire. Mao gyud na ang prinsipyo dinhi nga atong isunod. Now, get this. Naibaw na kita nga ang linaw sa kalayo nga mao'y garbage dam sa Dios. Mao kini ang final destination sa yawa o sa iyang mga demonyo. And that is where unbelievers go and live for all eternity. Mao kini nga atong gihisgutan kagahapon. Now, ug kining linos kalayo is otherwise known as the second death. Matud pa kana sa Revelation Kapitulo 20, versikulo 14. Now, kining katapusan nga paghukom, the last judgment, or otherwise called the Great White Throne Judgment, mao kini ang mahitabo. Yun diya sa Mateo 25:41 nagaingon kini nga, then he will say to those on his left, kining he, ang Dios. Then he will say to those on his left, depart from me, you who are cursed, into the eternal fire, prepared for the devil and his angels. Ang atong Ginoong Jesucristo misulti ngadto sa dili magtotoo nga tinun-an ni Ginoong Jesucristo. Kinsa man? Si Judas Iscariote ang mibudhi kaniya. Ang gisulti ni Ginoong Jesucristo ngadto kaniya, it's better off for you to have never been born. O kining maong pagkasultihan ni Ginoong Jesucristo ngadto kang Judas, mao pod ni ikasulti niya ngadto sa tanan nga mga dili magtotoo. Better off for you unbelievers to have never been born. So, ang tinuod, ang usa ka tawo nga musalikway kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas is actually making God a liar. Ilang gipakabakakon gyud ang Dios. Ug mao nga ang mga di magtotoo are eternal losers. Dayo na kini silang mga pildiro. Kini silang mga di magtotoo. Nag-usik-usik lang yun sa ilang panahon, sa ilang kahimuan, their ability, o sa ilang mga kahigayunan, opportunity sa kinabuhi. Ilang giusikan lang yun. Just wasting their time, their ability, and their opportunity. O ang natong timan-an, nga ang tanan nga pagsalikway, all rejection sa kamatuuran, kini pagkamapahitason, this is arrogance. In fact, ang Dios nagaandam now kanang plano sa paglubong ni ining maong mga di magtotoo. God has already prepared a funeral plan for unbelievers. O nangutan ako kanimo kagapon, unsa may kinagrabihan nga paagis pagkamatay. The worst conceivable way to die. Dili ang pagkamatay og cancer, kanang unsa pa, mamatay og aksidente, grabe, o kanang mamatay sa ining COVID-19 o unsa. Kini mao man ni gikagubtan sa tibuok kalibutan. Mao ba? Is this the worst conceivable way to die? No. Ang tinuod, the worst way to die is to die as an unbeliever.
mamatay ingon nga di magtotoo. So, samtang dili pa ulahi, tumuo ka kang Ginoong Hesus aron ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Now, ang pulong sa Dios nagkakanayon nga ang kalag sa tao immortal, dili mamatay. Ang kalag sa usa ka magtotoo mo dangat dito sa langit or sakgaon siya whatever comes first. The soul of an unbeliever, ansa man paingon, dito sa kasakitan, gitawag sa English, torments. Lucas 16:19-31. Unya gikan sa maong dapit, from torments, dadto na siya dito sa Great White Throne Judgment. Ang dakong puting trono sa paghukom. Na ka na mabasa sa Juan 5:28-29, diha usab sa Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 11-15. So, ang dili magtotoo, ibalhin gikan sa kasakitan, torments, ngadto sa dakong puting trono sa paghukom. Nautiman ini, ang mga dili magtotoo nga buhi din his yuta at the end of the millennium, human ang literal nga usa ka libo ka tuig nga paghari ni Jesucristo din sa yuta. Millennium ini. At the end, sa hinapos na nining millennium, ang mga di magtutuong buhi niya ng panahon na, balihinon kini sila straight from the face of the earth. Okay? Ngadto sa Great White Throne Judgment. Dakong puting trono sa paghukom. Ug dinhi, ining dakong puting trono sa paghukom, ang mga dili magtotoo lang ang anaa diha. Only unbelievers will be there. Og didto ipakita nga ang dili magtotoo tungod sa iyang pagsalikway kang Ginoong Kristo, mao kana nga itambog na sila dito sa linaw sa kalayo, kay nakabuhat man sila di unpardonable sin, ang sala nga di na mapasaylo. That's the reason why ang ngan sa dili magtotoo wa masuwat dito sa Lamb's Book of Life, the Book of Eternal Life. Wa dili makita nang iya nga dito. Only names of believers. And therefore, gikan sa dakong puting trono sa paghukom, ang dili magtotoo adto itambog na siya dito sa linaw sa kalayo, nga diin mao kanay giandam sa alang sa yawa o sa iyang mga demonyo, Mateos 25:41. O timan ini, dito ang dili magtotoo sunugon siya forever in the lake of fire. The unbeliever will burn forever in the lake of fire. Now, ato nang na basa gikas Pinadayag 14:9-12, ang pulong sa Diyos nagkakanayon. They have no rest day and night. Wala sila pahuway. Adlaw gabi. And the smoke of their burning ascends forever and ever. Ang aso sa ilang pagkanang kasunog nila, musaka forever and ever. Kini nagpasabot, not only are they going to be alive forever, they will not be annihilated. Dili ni sila mga wagtang. They will never be delivered from that condition. Di lagi sila makalingkawas. Ikan na ng ilang kahimtang nga kinagrabihan. Now, doon ay duha ka terms nga gigamit diya sa Revelation 14:9-11 that we have seen nga nagahulagway kini sa pagka
dayo na. Eternality of the unbeliever burning in the lake of fire. Hangtod na sa kahangturan. One is, it says, they have no rest day and night. Wa sila'y pahulay adlaw gabi. Sa layang pagkasulti, day and night nagkahulugan kiniog. It continues on and on and on and on ad infinitum. Wanay kahumanan. Ug ang ikaduha is actually more emphatic when it says the smoke of their burning ascends. Musaka in sa Grigong pulong nagaingon kini eis tos ainos ton ainon. Eis tos ainos ton ainon. Kini naghulugan og into the ages of the ages. Lain pagkasulti, hangtod sa wala nay katapusan. Forever and ever. Now, diyan sa Marcos, Kapitulo 9, versikulo 48, nag-ingon usab kini. Where their worm does not die, and the fire is not quenched. Ang ilang mga od di na mamatay, ug ang kalayo dili na mapawong. Unsa ka grabe gid ay. Magapanghupaw gyud ka og atong isgutan gini. Ug busa ang mga di magtotoo nga nangamatay as unbelievers, mo adto ni sila, mo dangat kini sila dito sa kasakitan, torments. Ug gikan diha ngadto na sa Great White Throne Judgment. O gikan sa Great White Throne Judgment, itambog na kini sila dito sa linaw sa kalayo. For one reason, and one reason only. Usa ra gyud kanang hinungdan. And that reason is because they have committed the unpardonable sin. Kaya nakasala sila sa sala nga dili na mapasaylo. Ang sala for which Christ could not and did not die on the cross. And that is the sin of negative volition. Ang sala sa pagsalikway ni Kristo ingon nga manluluwas nga gitawag og slander of the Holy Spirit na nas Mateo 12:31-32. O kini referred to as resisting the Holy Spirit na nasa Acts 7:51. So, ang mga di magtotoo, nakasalikway sila ni Kristo ingon nga manluluwas. And so, mao na. Ang ilang sangkuan, ang ilang dadangatan, mao ang linaw sa kalayo. Adto sila masunog hangtod sa wala na'y katapusan. Burning forever and ever. Grabe, no? Now, what this does, unsay naka what this does is to neutralize and to show the fallacy of two satanic doctrines. Na duha ka mga kanang doktrinas demonyo nga ming tuyhakaw, their ugly heads mi tuyhakaw again niyadtong last 15 years dito sa Europa ug dinhi sa Amerika. Now one of these is called unsa universalism. Kining universalism nagaingon nga ultimately kuno tungod kay si Kristo namatay man alang sa tanan, nan ultimately ang tanan maluwas sayo kinasayupan. It's wrong. That is damn wrong. Gani ang atong Ginoong si Kristo makes it very clear diya sa Mateo 7:13 ngadto 25. Matthew 7:13-25. Broad is the way and wide is the gate that leads to destruction,
And many are those who go in thereat, while narrow is the way and straight is the path that leads to life, and few are those who go in thereat. Kita nimo? Abi nimo? Ang atong Ginoo Kristo, migamit kini siya og relative quantitative terms diya sa Mateo City. Many and few. Daghan og jutay. Apan matud pa niya na ang mayoriya, ang labing daghan, whether that's a simple majority of 51% or 75% or 92%, ang Diyos ra, kinsa omnisciente mo'y nasayod. Apan ang kinadaghanan ni ining mga kaliwatas tao is going to wind up in the lake of fire. Majority of the human race is going to wind up in the lake of fire. Ang gamay o jutay, the minority, is going to wind up in heaven. Not because God wants it that way, dili man buot sa Diyos nga mao kanang mahitabo, but because man's free will has chosen it that way. You see, tungod man nas tinuyuan man nas buot sa tao. So mao na. And therefore, ang mga di magtutuo will not ultimately be saved. Dili yun. What this does again is to show sa sayop ni ining satanic nature ni ining doktrinaha nga gitawag universalism, nga nagaingon lagi nga ultimately kuno ang tanang tao maluwas. You see, nakita nimo? Ang lain pod nga doktrina sa demonyo, satanic doctrine, uban ining universalism, gitawag og annihilationism. Annihilationism. Annihilate ba? Ang annihilationism nagaingon nga sa diha nga ang di magtutuo mamatay, dili na siya kanang muantos hangtod. He goes out of existence. Mo na ilang gituuhan. Mawara na siya. Mahanaw na siya. He is annihilated. He is annihilated. Now, tinuod ba na? That is not true. Dili in town ka na tinuod. That's also damn wrong. Tungod kay ang tinuod mo kini. Ang di magtutuo, dili kay mo wagtang na siya, mahanaw na siya. The Bible never says so. Wag yun. Wag yun kanang sulti ang Biblia bahin niya na. Now, whatever happens sa lawas sa di magtutuo, well, they may have a funeral and put it in a nice, lapihan sa pagka nindot yun, wooden casket that tingali bilin ini mga libuan ka dolyar, or maybe diyan sa Pilipinas thousands of pesos, or maybe $1 million worth kung kini gold-plated, kung naapay beautiful brass, kanang hawiranan ba, shiny handles for ease, nakasayon sa pag gunit o pagbuswat niya na, etc. But that's just 1,000 pesos or dollars cost of chemicals in there. Ang gitawag og lawas. Apan ang kalag sa di magtutuo, muadto sa kasakitan, torments. And they may bury that body in the ground, o tingali mawa siya dito sa kadagatan, maybe kanang napusgay ang iyong lawas tungod kay dihay explosion, or tingali he is lost dito sa pangubatan o unsa. So, kung ang mga kalag ni ining maong mga lawas nga di magtutuo nga sumala sa itong nahibaw as doktrina,
that they are now in torments dito sa kasakitan, apan kung sila mga magtutuo, tuwa na sila sa langit. Gusto? Therefore, why ka tinuoran, dili tinuod, kining satanic false doctrine sa universalism o annihilationism? Wala. Atong nasayran diya sa libros Ecclesiastes 3:11 that God has placed eternity in the heart of man. Tanang sakop sa kaliwatan sa tao are not only fully conscious of the existence of God, Romans 1:18-20, and in Psalm 19:1-4. Apan, ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao are conscious of the fact that innately they're going to exist forever. Tungod kay ang Diyos misuwat na og eternity in their heart. Ecclesiastes 3:11. They know that there is life or there is existence beyond death. Luyo sa kamatayon. Now, even the ones who put on the most deceptive pasad, sa kanindot sa hitsura of claiming that akong balikon, even the ones who put on the most deceptive facade nga nagaangkon nga wa kuno sila kahadlok sa kamatayon at all, kini they are only self-deceived. Kaya ang tinuod mo kini, mahadlok gini sila, ang labing mahadlok sila sa kamatayon. They are afraid of death. Tungod kay ang Hebreano 2:14 o 15 nagaingon man that they are held in a cost, in a bondage of the fear of death throughout their entire life. See, sa tibok nilang kinabuhi, ang labing tinuod, ang mga di magtutuo, mahadlok o mamatay. Sa laing bahin, ang kalag sa usa ka magtutuo is likewise immortal. Di na mamatay ito. Ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao na nag-iya og everlasting existence nga gitawag og immortality of the soul. Sa dihang ang kalag gibuhat sa Dios, once the soul is created by God, it is going to last forever. Hangtod na sa kahangturan kana. Ang pangutana niini mao kini. Where is it going to spend its eternal or its everlasting existence? Asa man na siya? Hangtod ba? Asa man na siya? Padung. Alang di magtotoo, of course. Excuse me. He spends his everlasting existence dito sa linaw sa kalayo. Apan sa usa ka magtotoo, anto siya iyang everlasting existence dito sa presensya sa Diyos, dito sa langit, where there is the fullness of happiness and pleasure forevermore. Salmo, Kapitulo 16, versikulo 11. Ang usa ka magtutuo is going to have a fabulous time in heaven. Labihan sa pagkamabulukon, pagka-nindot nga di nagyun ni mo malagway sa hinawhanon na itong pagulagway. So, do you get that? Fabulous time. And that everlasting existence, gitawag kini technically sa balang sulatan nga everlasting life. So, both believers and unbelievers anaay everlasting existence nga gitawag og immortality of the soul. You see? So once again, to look at this in the standpoint of believers sa bahin sa mga magtutuo and some of the things that indicate their everlasting existence, ang tanang mga magtutuo na nag-iya og kinabuhing wala na katapusan, resulta kini sa ilang pagtuo
kang Ginoong Jesucristo nga ilang manluluwas. Juan 3:16-18 ug 36, pinadayag 2:11 ug pinadayag 3:5. Ang matag magtutuo anaan ay puloy-anan dito sa langit nga naghuwat kanila. John 14:1-3. Ug ang pulong that is used for home there, nagkahulugan kiniglabiyang kadako, dwelling place like a mansion. Unsa ba? Ang matag magtutuo, manag-iya og binanhawng lawas in the eternal state. Nga kini, this will house the soul and the human spirit. Mo'y puyanan sa kalag ug sa tawhanong espiritu. 1 Corinthians 15:51-57, Philippians 3:21. Ang lawas sa magtutuo will be identical. Pupariha ra yun. Di kay pupariha, pariha yun sa binanhawng lawas ni Ginoong Jesucristo. 1 Thessalonians 4:13-18. Ang matag magtutuo, manag-iya makaangkon sa hingpit nga kalipay, and pleasure forever. Og busa, wala na dito'y kasakit didto sa eternal state. Revelation 21:4, Psalms 16:11. Ang langit will be wonderful beyond description. De, nagyun na ni mo mahulagway. Revelation 21, ngadto sa chapter 22. Unsa pa, ang matag magtutuo will be in the presence of God forever. Revelation 22:1-5, 2 Corinthians 5:8. To be absent in the body is to be face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. Ang matag magtutuo, manag-iyaw hangtod o dayo na nga ganti. Kana resulta sa iyang pagbuhat o mga maayo nga Diyos nun. Dinhe sa atong panahon. 1 Corinthians 3:11-15, 2 Corinthians 5:9-10, Romans 14:10-13, Hebrews 4:9-10, John 15:1-7. Now, bantayan ni. Ang butang nga nakadiferensya sa mga magtutuo in the eternal state is their kind of production. Mao ni makadiferensya. Dili gihapon ta parehas didto sa eternidad. Kaya na mga magtutuo nga labing naghana ganti nga madawat, napoy uban nga wa. Ay uban ginagmay. Kay every believer has an eternal inheritance reserved for him in heaven. Ug mo hinungdan nga ang matag magtutuo is referred to as the heir of God, manununod sa Dios, and a joint heir of Jesus Christ. Romans 8:17, 1 Peter 1:4. Ang matag magtutuo na ay panulundon nga gireserba dito sa langit. Inheritance. Unsa pa? Ang matag magtutuo will be reunited. Magauban sila pag-usab with all other believers in heaven. Ang kauban nato dito mga magtutuo tanan. Apil nato imo mga hinagug mga magtutuo po. 1 Thessalonians 4:13-18, 1 Corinthians 15:51-58. Now get this. Dito sa langit, ang tanang mga magtutuo will be perfect. Hingpit. Wanay mga kanang limiti o limitasyon, wala na. There will be no more flaws there. Everybody will say probably about everybody else, my, how you have changed. Usab gyud.
In heaven, there's no need of erasers and pencils anymore. Nahibaw ka ba nga, no? Tungod kay all of the idiosyncrasies, all of those negative things, mga wagtang na, totally gone. They will all be removed forever. Busa akong balikon ang paghatag og empasiya bahin sa kaluwasan, the doctrine of soteriology. Ang imong pagtuo kang Kristo, maura ang kaluwasan. Apan ang imong pagtuo nga si Kristo namatay dito sa cross, kana kasaysayan lang. Apan ang imong pagtuo nga si Kristo namatay dito sa cross alang kanimo, mao na kaluwasan. So, I hope din na nimo makalimtan. So, believing in God is not the means of salvation, rawa. Dili. Mahimo ka pila ka musulti, nagtuo kag Dios. Apan di kaluwas. Kaya dili man na mao'y paagi sa Dios, sa kaluwasan. It is believing in Christ. Nahibaw ka ba nga, no? Tungod kay diya sa Juan 14:6, si Ginoong Kristo mismo nagingon, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Huwag makaadto sa akong amahan, gawas kung pinagi ka nako. Na, klaro man na. So, how does one enter the church? Lawas ni Kristo. Tubag by means of spirit baptism. Acts 1:5. So, ang mechanism, ang paagi, is faith alone in Christ alone. Mga Buhat Kapitulo 16, versikulo 31. Kung balikon nga, ang kaluwasan, dili kining musunod by being baptized. Dili. By being a member of a church. By following the golden rule. By raising your hands. By walking down an aisle. By doing good. By following the 10 Commandments. Dili ni mawang paagi sa kaluwasan. Now, yun sa man sa pagkaluwas sa mga katawhan dito sa daang pagsaad. Yun sa man. Tubag, pinagi silang pagtutok, pagtanaw, forward to the cross by faith. O kita karon, how do we, New Testament people, get saved? Tubag, by looking backward to the cross by faith gyapon. Now, matag sakop sa kaliwatan sa tao, ana ay responsibilidad sa pagpaminaw ug pagtuo sa mayong balita sa kaluwasan. Acts 16:31, John 6:28-29, Ephesians 1:13. Ipadayag ra ba gyud ang kabubuton sa Dios nga ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao mataw unta pag-usab. You see, it is God's declared will that every member of the human race be born again. 2 Peter 3:9, 1 Timothy 2:4, Jeremiah 29:13. 2 Peter 3:9, ano sa gisulti? Dili buot sa Dios nga naay malaglag, kundili nga ang tanan unta managhinulsol, meaning maluwas. Ang tinuod o bugtong yung paagi ngadto sa langit mo sa Ginoong Kristo. Ang tanan nga mga dalan gitawag ni in English og detour kini ngadto sa kalaglagan. All other roads are detours to doom. Ato ni padayon ugma ayaw sipyat sa pagsunod ni ini kay niya patay daghang pagatukion. Dinilungan na kita kutob karon o mag-ampo ta. Bala na mo nga Dios. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo, ini nga mong pagtuon sa imong balang pulong. Salamat sa imong paglamdag kanamo, ini imong kamatuoran, ilabi na bahin sa kaluwasan. Nag-ampo kami nga ang mga di magtutuo makaamgo unsa kaminungdanon
nining among gipangisgutan karon. Kini mao lamang ang bugtong pagi nga ang tao maluwas ug makalikay sa silot nga hangtod na wala ni katapusan didto sa linaw sa kalayo. Salamat ning tanan o Dios. Hinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube. Ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.